exactly nga asa mi gakwari adto pud mi magtanom adto mi sa ubang mga kay kanang gikwari lisod pa man atamnan after nati ini human og rehabilitation. So adto mi magtanom sa ubang mga namong yuta or mga yuta sa mga barangay para adto ma matubo ang mga tanom dito. That is why nalipay mi nga ang provincial government naggama karon og memorandum nga mo join mi, join mi ubang mga sectors, mga private sectors and public sa tree planting especially in Ubay. So pasalamat mi sa provincial government nga nag-create sila ani nga kuan activity. Andayon ang amo usab nga purpose nga every permit makahatag yun og social responsibility especially okay. In the barangay involved or asa located ang ilang barangay. Mogi na mong i-purpose among grupo. That is why nami mga fundraising or contribution nga makasupport unsay mga problema sa mga barangay or unsay mga request sa mga barangay nga nami mga karsada. Mo na among campaign nga tabang yun kay para ma-utro na to ang image sa mining industry. So, daghang salamat. Okay, daghang salamat, sir. Og naibuan na nato unsa ang role nila. Contribute sa economy o guban pa. Labi na pag-rehab sa atong mga naguba ng gikwari na. No? Og, of course, atong i-recognize ang presence sa atong kauban sa media, si Dave Responti sa DYTR. Og, I think, ni apoy taga SMNI kundi ko masayop mer no og Mr. Sindoy Gingging sa DYTR sub gusto plan akin sa tungo pa makainom sa coffee or natay tinga coffee di or sikwate of course ato ning ipaabot gyud no si engineer Winston Bolo no president sa Bolo Limestone Corporation kalahi man tong Philippine Mining Service Corporation aron matagan butog idea og unsa kini ilang quarry. I think this is large scale, no? Attorney? Oh no, engineer? Palihog. Daghang salamat, Rick. May buntag ang atong tanan, may buntag tagbilaran, Bohol, labi na sa atong buutan ng lungsod sa magkatawa sa Garcia Hernandez led by the Honorable Mayor Jess Baha, ang atong mga land owners. Ang atong tanan, may buntag. Agamay information lang about limestone operations sa Garcia Hernandez, duha ni ka kumpanya, no? Ang ga-operate sa quarrying or mining is kami, Bohol Limestone Corporation. And then the other company is Philippine Mining Service Corporation. Sila ang ga-process, sila ang gagaling, sila ang ga-crush, sila ang ga-screen, o sila ang ga-market. So sila ga-export, po yung domestic. So balik ta sa role na mo sa Bohol Limestone Corporation, which I am representing. We are doing mining, no? Quarrying. We are large scale. Pasalamat may mga gibitar mi at least magkapaambit mi sa among kasinatian. Kay taud-taud na po mi nag-operate sa Garcia, no? We've been operating since 1977. Hantod karon so adunay mga 45 years. We have extracted roughly 55 million tons of limestone. So, dako-dako na. And then, we have delineated about 600 million tons of limestone at sa among mining permit area nga 640 hectares. Pero among gi-operate is only 78 hectares. May wara katunga. 78 hectares lang nung atong quarry. And then, among pamaagi, nagsubay giniw ko ng safe practices, no? Kay gi-approve. We prepared the mining program pero gi-approve gini sa kinahanglan approval sa MGB. Sa MGB nga tagkaron og unya mo duol ka namo mag-inspection og safe pa ba mo gihimo. So tanan namo gihimo and under sa ilang monitoring. So natay gihimo nga engineering method sa mining. So, makita ninyo ang kanamurag hinagdan nga murag we call it benching. So wala na nga basta lang hinagdan na nagsubay po na siya og parameters, no? So na isakto nga height, na isakto nga slope, sakto nga angle, ug sakto nga width, no? So na ang MGB mo
magkatanaw safe po na sila. Kaya naman sila yung mga mining engineers and geologists. So karon, since among role is only to provide raw material to our buyer nga Philippine Mining, ano na po may mga programa, no? We have contributions to our economy. Since 2001 up to 2021, nakahatag na tag about 42 million pesos sa excise tax. Diyan na po tayo nag-contribute nga about 51 million sa VAT, no, sa among sales. Diyan po tayo sa Garcia Hernandez, nakahatag na tag roughly 28.8 million sa local business tax. Doon na po tayo occupation fee amounting to roughly 900,000. So tungkol sa kadugay, murang daghan na po itong nagawa, no? And then na po tayo gihimo, no, nga kanang community assistance sa itawag naman ng social development management program wherein we are obliged to assist o contribute to the affected community. So ako lang nang i-simplify, kada tuig roughly mohatag mi og equivalent to about 3 million pesos kada tuig na siya magdepende sa production. But anyway, just to simplify things, ato lang i-round off 3 million composed of kanang sa health, no, mohatag tag natin mga tambal nya mag-conduct tag free medical dental missions sa atong affected barangays o even sa neighboring barangays. Ang mga infrastructure like assista o construction, repair of barangay halls, projects. We donate field materials para krasada. Naapaputay livelihood programs, no, mo assista. Pero kining tanan, magigagika ni sa through consultation, no? Tawag may consultation sa atong mga stakeholders. Hindi lang kay basta mo hatag. So, among i-identify po, angay ba? Angay ba i-assist? So, muna, mabot siya mga between more or less 3 million a year, no? That is required by law. Kaya naman tayo. Ito nang kuhaon, magika na siya 1.5% sa operating cost na siya. Ako na sa social development. So, arita sa environmental management, by law, required ka po na siya. Ito na pong i-simplify. More or less, mamaura po mga between 3 million to 3.5 million ang gasto. So, unsam na siya. Itong mga drainage maintenance, itong mga storm water management program, na yung mga revegetation. Sa isgutan na ni Mr. Labunog kanina, nga mananom ta bisag isan sa laing barangay, no? Kaya ang mining area, once it's active, hindi pa ta pwede mag-rehabilitate na. So, ato ta magtanom sa mga kasikbit. Laing barangay, niya i-throw mowa po na, i-coordinate na to sa lungsod, at yung mga memorandum of agreement, saksi ang taga DNR na, no? Naman po sa imbitaro naman to sila. So, tabang po sila mga assist, mga any form of kanang reforestation and vegetation programs. So far, nakatanong na may pila katuig na nila, bahay na yung mga 186 hectares na mong natamna, no? Sulo sa gawa sa mina, na yung mga roughly 94,000 seedlings na itong na-dispatsar. O, ubay-ubay na po, no? So kini po gina-monitor ni ang accomplishment sa DNR at sa MGB. So far mao ra po na atong information ni kahatag. Daghang salamat. Okay, daghang salamat engineer og would like to recognize niya gidinig ipangunayan ni Mr. Sinen Buhos, ang head sa atong provincial ICT o uban sa mga technician. Aron pa siguro nga may atong audio, no? Maba? Og of course, we'd like to recognize the presence of Mr. Atoy Kusap, ang acting president sa Boltra Media Association, og ni Mr. Tumbago ni Higala, pero veterano na ni Loloy Tutas, og ang atong ilang kuan, murag Corina Sanse Subol niya si Dexie day. No. Ato isinud dayon ang atong unsa ilang mga kalihukan si Miss Ma'am Donita Rose. Kung sa ilang ikasumpay sa pangsyon ninyo sa inyong opisina. Ma'am, palihog. Good morning, everyone. Good morning, Bohol. Good morning. Sa among office, sa so Bimin Raw office,
ako ang na-task for receiving of documents. Okay. And then ako say mag-double check kung na-comply ba nila ilahang mga requirements sa matong permittees. Then ako sa nang na-assign for processing sa ETRAC sa ilahang payment. Okay. Thank you kayo. And then atong isunod si Ma'am Gonzales. Unsa po inyong function? So good morning everybody. Good morning everyone. Good morning. I'm the part and representative of the verification team in Bohol Mineral Resources Regulatory Office. So what do? So we assess, evaluate, and verify the applied or the permitted areas around Bohol. And what is our basis? Our basis is their compliances in environmental compliance certificate conditions, permit conditions, their work program conditions, and their safety conditions. So thank you. Okay, keep it up. Aron mawala na si Ivan. Now this time, kining nangatawan mo pag mention tag Ivan. Wala na to. Atong hihatag na sa atong mga media sa pagpangutana. So tingali andam na atong mga resource persons. Atong unahon si Mr. Bob Galero. Pre. Kay ikaw murag hamtong unya murag bagong ligo. Prisko kayo. Okay. Labi na makaakan na lupi pa James Bond. Sige, pre. Thank you, Rick. Good morning, everyone. Do we have a representative from BIMO here? Yes. BIMO? Wala, BIMINRO lang, pre. Kay lahi naman ang BIMINRO o BIMO. Ang BIMO lang nilang function. Karon ilang quarry operations, BIMINRO ng opisina. But just the same, doon ay taga BIMO kaniya to na yan. Sa una. Na-absorb daron sa BIMRO. Probably. Kinsa man din yan. I don't know sa mga pagkuhana sa ordinansa. Okay, ito mga empleyados, BIMO kaniya to. Oh, si... Naanabain eh. Kenapa? Ikaw, ma'am. Mm-hmm. Ma'am, gali... Yeah. Gali kinaw. Ma'am, how long have you been there in BIMO before? Ayaw kayo, pila. Pila ka katuig sa BIMO, palihog? Nag-start ko sa BIMO, sir, 2001. From 2001 to 2008. Himbalik ko, naputol ko ang services na ko sa BIMO 2008. Himbalik ko sa BIMO 2021. Okay, pag karon nga year, na-transfer ko sa BIMINRO. Thank you, ma'am. Are you aware that within the period of 3 years from 2019 to 2021, that your office had the statement of resets, the projected collection from 2019 to the tune of 2.4 million, 2020, 5.2 million, and by 2021, 2.9 or 5 million. In this scale of 1 to 10, how much collection that your office had extracted from quarry operators, ma'am? Do you have an idea of this? Even an approximate? Kanang amount nga gi-report ni mo, sir, kanang from Provincial Treasurer's Office? You're representing BIMO. This is your target collection. May we know the collection efficiency that your office will collect with the collaboration from the PTO, ma'am? Yes, sir. How much? As Rick, nakalimot ko da sa akong kwan. Kwan, sir, ang kwan manggod, ang akong record diri, is katumanggong gross income
tanang imong gi-report sa is kanang net income na siguro na kay as I remember ako ang ako may nagkanang record sa income sa minerals sa sabi mo pa ko ang among collection sa 2019 is 4 million plus almost 5 million and sa 2020 na ko recorded nga kanang collection 13 million gross income na siya and sa 2021 8 million. In other words, there was surmountable collection of the quarry materials, ma'am. Yes. Yes or no? Yes, sir. Thank you. To Colonel Maligon. Yes, sir. Do you aware that the previous administration designated a retired army like you in charge on law enforcement insofar as your office, this office is concerned. Now, what is intriguing here, Colonel, that the previous administration during their enforcement on laws on minerals, they use fake plates that was apprehended by the highway patrol in Garcia Hernandez. What is your assurance that this sad story will not be repeated under your watch? Thank you very much, sir, for that question. In as far as my own stint as the chief or the head of the task force of the under the new administration, I can assure you that all of our activities are within the bounds of the provincial ordinance. We do not do anything that are not that are beyond the provisions of the provincial ordinance. Akong ipa siguro ni mo sir nga di may magamit ng mga private because we are performing our job officially, so we use also official assets of the provincial government. Would you commit us an assurance that in the enforcement of laws on mineral matters, you should always red plate vehicles? Yes, every time we conduct monitoring and enforcement operations, we are using government issued vehicles, red plates. We do not use private vehicles. Thank you, Colonel, with that commitment. At any rate, this is true. Rick, usan lang a question, Rick. Okay, sige, go ahead. In the year 2018, former board member Elpidio Hala delivered a privileged speech before the halls of the Sagwadeng Palawigan. He deplored BIMO why and even PTO why there was small collection or low collection on minerals in the province of Bohol. According to my good friend, Gamay Rizwan Kaban, yet huge amounts goes to the pocket of scumbags officials during those years. What assurance that under the administration of Governor Arias Bintado, huge collection will be remitted to the coffers of the capital rather than to the private pockets. Anybody can answer this, please? Sir, please allow me to comment on that. On the part of the enforcement, on enforcement side, based on the report sa atong head sa Bimendro kanina,
ato mang makita po, if you are going to analyze it, there is, dako kayo ang increase on in the collections from extraction tax and penalties. Since we assume, since the new BEPTF, the new task force, assumed our task, started enforcing, dako kayo ang saka, ang dako kayo ang amount nga misulot na kolekta sa atong provincial government. That is, siguro, that is the result of our enforcement. We are doing it religiously. We do not do politics. We do not do anything which is in contrary to what are provided in the provincial ordinance. Kaya magdala-dala gyud niyo provincial ordinance in every time we operate. Kaya dili mi gusto nga ang mga actions is beyond what is provided in the revised Bohol Mining Ordinance. Siguro usa nang rason nganong misaka ang atong collection, because maybe stakeholders are also obediently adhering to the provisions. Dami nalimtan, Rick, ha? Kernel Malagun, sir, you made mention that there was series of apprehension of equipments extracting aggregates in different places in the province of Bohol. If we convert it into a money value for that matter, how much, sir? The Biminro has a record on that. Please, Engineer Anne Galisinaw, kung do not have exact figures on that. Mas mayo. Thank you, ma'am. Biyahe Gabante, Aris sa Bohol. Pero inyo na bati magkakigsunan ang tipik o gabahin sa the weekly capital reports nga nahitabo gipahigayon kaganina didto sa provincial capital. O diya kay lagi abdantas oras. So didto ta kayo diskusyon magkakigsunan together with our media personalities from Bohol. Pero lagi kay wa na tay oras. Pagkali padayuno ni nato karong adlaw Lunes pohon. Iblibak ni nato aron matiwas nato ang kinikarong mga mensahe kining ilahang ang tema magkakigsunan, regionalizing quarry operations in Bohol. Ilang pag klarong pagpasabot, klarong pagpangatarungan. Nindot kaya. So iklaro ni Colonel Edward Maligon nga dako kayo og kausaban sa termino karon ni Gobernador Aris Subintado in terms of Bohol quarry operations. Ikumpara kaniadto, isaka gyud ang koleksyon. Pero kay lagi, nabdadag oras, dapat tayo nahabilin hinoong 5 minutos. Pero di tayo na ginoton, ato sa nang ipaabot na yung uban ng mga impormasyon. Anayon ta? Rapido Bustamante. Gilusad ni Ais Panglao, Association of Dive Operators, Compado, ang first Bohol Loop Dive Expo dito sa Ceremonial Hall sa Provincial Capital sa Bohol, mga kaigsunan. Although, sa tas invited ini, pero gumikan kay naglain ng panahon kaginina, wa ko ni ahat, oy. Wa ko ni ahat kay Ricardo. Padlo ko. Ito, busy sa kita. Dunasan ko meeting kaganina sa mga mayor, Doris Norte, mga sukitig paminaw. Di lang kumusulti, hindi yan kay iplang tabihan ko. Sa langbayan, ang presidente sa PADO, kung Panglao Association of Dive Operators, nga si Miss Ivy kung nagpasalamat sa provincial government gagi pangulohan ni Gobernador Aris Subintado sa pagsuporta sa industriya sa diving o pag-abli sa mga lugar sa oportunidad alang sa pagpadalipod sa kinayahan.
Samtang si Jojo Arkay, advisor sa Pado, may pambit usab sa unsa kaandam ang Pado sa pagpambit silang best practices sa pagbatuman, sa mga environmental users fee, pinagi sa diving experience edubanan sa carrying capacity regulations, pinagi sa advanced reservation system. Then, matod pa ang Pado sa pagkagaroon nagpahigayo na og assessment sa dive sites sa 11 kalungsod sa Mabini, Imiao, Garcia Hernandez, Valencia, Hagna, Palibon, Lila, Duirod, Gindulman, Anda og Ubay. Gipasalamatan sab ni aumentado ang Pado sa ilang inisyatiba nga makigtambayayong sa mga panggamhanan sa probinsya ug munisipyo aron mapalambo ang usa ka dapit sa bol mao ang turismo nga gisuportahan sa mga paningkamot sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Ang chairman sa turismo nga si board member Tita Badja og ang chairman sa Natural Resources and Environmental Protection nga si board member Jamie Aumentado Villamor parehong midayeg sa panog subling gisubli ang suporta sa pangagamhanan sa probinsya labi na sa pagsiguro sa malungtarong turismo og pagpanilipod sa kinaiyahan. Atod bang Dive Expo ibahigayon sa buwan sa Abril sunod tuig nga dunay sunod-sunod nga diving activities sa mga sites sa tibok probinsya og gipaabot nga salmutan kini sa usa ka gatos ka underwater photographers, professional divers og dive enthusiast. Ang tema niini maong event Be Part of My World, Defying Limits Underwater Discoveries. Anya atong nasayran ni tambong usab si Vice Governor Victor Baliti og dipaambit usab siyang welcome message. Unya, may balita usab ang Office of the Provincial Social Welfare and Development kun OPSWD muhatag og 40,000 pesos nga cash assistance matag Municipal Federation of Senior Citizens. Unya, ilato tiwason usab ang uban magakigsunan kay do na patay nasayran nga kini karong dere sa Dakbayan sa Mandawi. Gunyo sa kay sa tabang sa Mandawi CSWS usa ka libon suroy nga nawagtangan sa kabot naulian sa saktong pangunahuna niya mga nasunugan sa barangay pagsabungan dali nga gihatagan og tabang sa Mandawi City. Skills training sa mga mandawihanon gihingusgan gyud ni Mayor Jonas Cortez og laing 155 ka tinunan na bag-ong nakagraduar sa nagkaniyang vocational courses sa MCC test. Wala tayo kong oras. Rapido Bustamante. Biyahe Gabante. Gabante. Ares sa Buhol. Sanbay sa sunod na tulumanon, pagiguban ni Boss Mike Mahusay sa tulumanong kudguran sa Katilingban. Sa ngansob sa kongkupilot, technician on board, engineer Boss Alex Bino. Dito sa transmitter site ni Boss Elvin Pabro, Cap Bernante Narciso, og yun man sa station manager, Ma'am Elby Canet, og sa ngano sab sa tanang mga kaugpungan sa PIMO, PIMO, Provincial Information Media Office, binagi sa pinaguluhan ni Ms. Elma Teruel, og mga kaubanan, sa ngano sab ni Gov. Aris Subintado, og Vice Governor Victor Baliti o mga sakop sa kundiang palalawigan. Matay kong ras, ako mingon katilingban pagmata, pagpagabana, aron ang sundot na henerasyon, magbalampuso na kung sama ng atong mayong tumong. May gabi, Brad, sweet tumintado sa mag-ausapa. Daga salamat o happy weekend kaninyo o kanatong danan. Aris sa Buhol, inyong debate, ang laing biyahing gaabante. Aris sa Buhol, sa Kalambuan. Sumama sa biyahe sa Buhol. Tulumanon nga maghatod sa tinuod nga kasayuran ngadto sa mga bulanon ug katawhan. Tukion ang pag-abante sa Buhol ug ang pagpalambo sa mga serbisyo alang sa mga bulanon. Hangtod sa sunod higayon, susamang sibyaanan sa A75-DYKC, ang inyong Radyo Runda. Ang mga hunahuna ang inyong nabati sa maog tulumanon, iya lang sa pagsisibya o kway labot ang istasyon. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang ilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac Detergent.
linis ang labada nga kautang bakterya. Pride Antibac adunay germ knockout action, kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac, linis ang labada nga kautang bakterya. Pride Antibac detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. EXL Makabuhay Plus, health and wellness for God's glory. Pastor Harry Eba, Nabunturan, Davao de Oro, May 31.